One, two, three. Sah, tepuk tangan like. One, two. Ayo sampai lang nih. One, two, three, smile. Pesan. A few moments later. Good evening, guys. Gikan ko simbahan kay nagpractice mi choir dadaring ko na kay busy mo dari gluto og panihapon para sa ang birthday. Salamat toy. Salamat. Sa imuhang gihanda. Tanaw gyud sa gihanda. Pakita na ninyo. Paborito na hang nukos og sapajan. Sapayan lang ang malakas kay mamanay paborito. Ja. Insa man ni giutang ni mo donut toy? Pait ko si Zag donut. Homemade ra ni si Jani. Junjun's TV isang isuon. Happy birthday to me. Manihapon ta ninyo. Daghan mo ang handa kay dia. Hamon po ni paboritong sapajan. Ja, di apoy nukos. Bago na ba? Kampol le. Jagi palitan po kog cake ni Clarissa ni Loren. Gabi so okay na ko pero og mapalit kay akong cake o gilsan man ako ang dito sa bahay kay para dito sa bahay pud makakaan sila na nagtatay. Ano ganam na mi naluto doy? Busog. Kampusan mo na. Lord God, ang salamat sa laing adlaw ngayong gihatag ka namo. Oh Lord God, thank you sa under birthday ngayong gihatag na ho. Thank you sa tanang blessings nga dawat karong tuiga. Oh Lord, ang gipray nga tagaan pa ko nimo dugang kaalam o kabasti sa panglawas sa adlaw-adlaw para makabuhat pa ko sa ngay buhaton sa para makapangalagad nimo Lord og pasaylo ako sa mga kasalanan o sa mga pagkuwang. Yung Lord, gawin mo kong tabangan para mahulipan at mga pagkuwang mo din ninyo. Oh, salamat sa tanan. Grasya nga mong sauhan karon sa panihapon. Panalangin ni Lord nga makahatag nila mo og dugang kabastog. Kining tanan giampo di pasalamatan sa ngalan ni Jesus sa Panginoon. Amen. Amen. Bugoy ga. May batasan. Ikaw nag-ampo ta. Kuha iri daan doy kay marag. Sara. Sara ko na. Makuan mabuling-buling. Lagi labito iro. Manihapon, happy birthday. Way cake og manag cake. Ato ra mag-cakes bye. Plain cake. Kapoy ko kay practice ni kanta. Ari ito man ako sa mga cellphone na. Good morning mga kagahi. Char, birthday na karon. Happy birthday to me. Ang importante, musimba, magpasalamat sa kinabuhi, bahala guway handa. Naghanda na bitaw mi gabi Pero mapalit gihapon ko glitson kay wa may suga dito sa bahay. Kay matong giingnan nga lagi ko maghanda. Palit ra ko glitson na may suwag pa ni udto. Ja cake pod. Kay wa man koy cake gabi Palit ra ko cake. Okay no. Pa daghan-daghan bray pod. Pa bunga-bungag birthday sa sunod adlaw. Wa nay kanon. Wala gini. Ha? Wala gini. Ag. Sewa. Agong tambal. Nas bursa. Naundoy guys. Morning doy. Sabi na kang bawa. Bawa sila dito sa bahay. Huwag na ba sila gipang buhat. Huwag ang birthday ako ragadzay maggastos-gastos ba sa kagalingon. Bawa nga karon dya kay na mamidaghang mga ang gastusan. Bawa nga asaraman. Simba ramis undoy guys. Ral, palit ako tulo, Ral. Agang pa na, si Ral, magandang-dandan eh. Tulo, no? Tulo. Kaya daghan may mga un. Ikaw rapi magtutad ka na. Ha, balik mga boys. Bakasyon. Madyo mo po ka, kaya abtik mo po ka.
All around magpagimahang nilihakan. Hoy, pa-shout out ko, Flor. Sige, shout out na. Shout out ko sa ang uyab nga Ranso. Ranso? Sky! Okay, shout out ko lang uyab. Naulay mga uyab. Saway mga uyab. Ako lahat laman mo. Kalag-kalag. Shout out ko sa amasang bata mo na po pada kwarta. Very good ka. Halak ka. Uy, ito na dyan kalimti mong bata. Bitay sa ridoy. Happy birthday to me. Choco with cherry. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Ako rin kanta na kayo mo ko nito kantahi. Happy birthday. Ang sabi mo ko kadangag. Happy birthday, Mami Pangami. Salamat be. Nag-iilas malagi mo. Ha? Mami, happy birthday, Tapa. Salamat yan. Nag-iilas malagi ka kisra ko be. Ay. Ay. Ikaw kang gandahan, Tapa, Mami. Diyan na dai kay mo atin sa tatay kay mo amin taday kay agaray. Dali na be, Aliana. Sunod na. Minute na. Salamat. Oh, salamat. May handa? Salamat. Unsa may indog ipang wala nagkaluga man lagi mo. Quiet man na ito sa lida. Ta, minute na ta. Sakay pa dito na rin. Happy birthday! It's a surprise. Happy birthday, Lord. Grabe! Nama lagi kuan. Ba't tinabi na ba yan? Iya, handa. Happy birthday. Okay ra Gandahan, Tapa, Mami. Okay ra mo kun nagoy handa. Wala. Nagkun mo lagi. Salamat yan. Imong kanta yan. Happy birthday for me. Si Bibilik sila yung mga langgas namin para nila. Relax na like mag-birthday ko. Nga ko sa SBB na hada to ay ning ingon na sa happy birthday mami. Sa naghanda nga lagi mo na yung kira magagawa nay. Salamat ka na yung birthday, me. Hala gasud. Hilak day mag-birthday ko. Happy birthday, I love you. Manghilak lagi sila. Ganang hilak mo kuno mo ginuko. Buhi hinuon hilak. Ingat sa kalipay. Paabot pa ka karong adlaw sa adlaw na tawhan. Na nang hilak mo dyan silang tanan. Dahil sa nagadyan niya, gakupod kahilak lang. Dapat isa mo yung napapad eh. Yeah, salamat. Sa kasi Hindi ka dalit, Lord. Ha? Nagluto na kong pansit. Happy birthday. Ay, ang ganito ko buwa. Salamat. Naghinila kayo may mga tao. Na sila. Okay, mga anak. Hilak mo. Apil-apil lang mo ito hilak ninyo. Ha? Hilak man mo. Lipay lagi. Kami. Salamat, babe. Namakan ka na. Sorry. Pwede ang cake ni mo, may basa ka? Pwede ang cake. Nasa ito sa guys, katang pangabrihan ng ilang mga cake. Hani mga suda ni mga kagwangan ni. Mas nanay, bata. Wa? Kay bata. Kisa may nagsulat na ni. Happy birthday, Mami Plurami from Lixian. Allah, rangka sweet. Bibi, salamat, Bi. I love you. Pinanggaday ko na mo, Bi. Kaya na may from Lixian, I love you. Akan, sama ning mga macaroons. Hala, Ate Lilian live in Japan. Dagang salamat ni. Hala, namday po ko. Ningrid, kantahan pa gani ko. Saan ni Abrihan? Salamat, Dang. Hala, luoy lang pas indang. Agara jang pagtuo, ang ginaghaglitson tulo ka buka, man ko ilangan da. Tulo ra man kalitson. Hala, kisa may nagluto na ni Dang. Hala, luoy lang mas Rosali. Salamat, Dang. Kana ka sa pinaghimura ng bibingkang na dagkaglitak. Maglutak. Hala, salamat. Ate Jing prutasan kani mo ni Jane. Hala, salamat eh. Kisa mapuding kuan kining nahina lang. Mayor lang sa kalaw. Hala, Grabis Mayor Grabis Mayor. Limbuhol pinagluto. Hala, na malagi daghang kuan. Si tawag na Milon. Salamat, Bi. Ang pansit list pad pero sa turag timpla. Tilawan mailaman niyan Janik Pangang. Daghang salamat ka sa si Jong Handa. Woohoo! Woohoo! Abi ko koy handa. Di okay ra mo ko koy handa pero makalipay. Na may isa na bilin. Kalipay ko. Kalipay magud mo maghanda ka na bitong nay mo handa nimo. Kahila ko. Daghan. Ala, naghala mo handa di ay puno man hinog lamisa hala. Daghan bitaw handa. Lagi po. Agad sa spring cake. Sa tay ka sa balado tay. Sige ako sa
Kahit ito nang ipala doon yung pang mga... Ang kuha na, cake na. Isang cake na cake ay. Happy birthday to me! Ipalapit sa nilang. Kay Piot, matatay. Ibrahim sa kulay. Tao, naghanda sila. Munawan ni Aston Lake. Salamat. Munawan sa. Arang daghan naman dagang handa. Hala, yung taon. Muklong pa man kami. Blue lagi po. Gamang ching gabi. Salamat, Bi, ha? Hello, wala mas bibilik sir kasweet. Tanak ko no. Nagdali na kay katasan nas tatay ilhan. Kaya kung wala gapo ko. O magkaya? Okay, okay pag mutikod. Okay. Among langit ng amahan, dagang salamat Ginoo sa adlaw karon nga gihatag kana mga kami nagkahiusa. Dagang salamat Ginoo sa laing birthday nga gihatag na Lord. Dagang salamat sa lain na pud nga tuig nga imong gipasuway na hanta Lord imong giyahan nga karong tuiga mas mulambo pagahong pagtudihan nimo Lord og unta Lord ang gipray nga patihang pamilya nga mulambo po dagilang pagtudihan nimo og sila imong giyahan sa imong balaang espiritu. Lord, daghang salamat sa mga grasya karon nga naa sa lamisa nga giprovide sa matag usa nga wa ko mag-expect Ginoo nga naday handa kay hang gi-expect litson ra pero naday daghan og sila imong ta silang panalanginan sa ilahang paghatag nga sila pud impong tagaan og dugang pang blessings. Tanan hang gi-pray in Jesus name. Amen. Nagkakangawag ang prayer. Kung nagang prayer. Nagkakangawag prayer kaya na-overwhelm ko bagay kung ko nag-expect na rin handa nga ni. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Premiuhan. Premiuhas baby. Premiuhas baby. Digirit. Kanta. Dili ko rin na-igrit yan. Ano sila ni? Asa man na? Happy birthday to me! Happy birthday to me! Di nga na pa manigsiga. Kay makatulog lagi tang tanan mangurog mas tiri magkaglit. Mura magi. Nervyos si hingapi man mao na. Pikas ka magkayog mabuhian na. Sorry wa yung magkaglit. Pikas pa. Duha. Ano sila apa na? Sagdi! Masin naman sila bro. Doon kilay. Pagka ano pa yung kilay wala may mangurog mas tiri. Unahan ka sa to. Ana daw. Ano sa nanahan ng usulabi? Okay ma. Arson ta. Arson na ang kilay. 1, 2, Happy birthday! Salamat! Salamat! Salamat nitong tanan. Asa tanan mo man na? Okay. Wow! Lahat ng salamat. Sige. Anak na Anak. Sana sa imong wait ha? Magkaanak na ta. Nanantay uno, nanantay siya. Ay, pray na ito. Kasi naanadyan yung maulod. Lato! May puasa. May puasa! Uy, puasa! Panawag mga naong kayo? Puasa! Dahil, Wala ka mo din na eh. Nalong! Dali na mo! Uy, puasa kay! Iuna po na! Iuna po na! Kaya wala na. tawagsin ako na. Ha? Si Undoy. Dali doy! Wasay puasa kay! Kaya nga kahit tapos namin siya i-prepare! No, kinay. Dagan balik ko handa! Grabe mga naong! Ipay rin ko handa! Salamat! Kani kang mamaalits ni handa! Kani kang Tiribers, kani kang Rosalie Mayura, pati ang... Kasi nga na ni Muron? Muron saga. Muron! Jakatire! Asar to katire. Kare lagi katiribers ja Allah kato katililian. Dapat kang ay sa Anlixi vlog. Hala gitabangan. Wow. Dapat Slim Bohol chef cook of the day. Dagang salamat Lem ha. Salamat Lem. Nung aloy lingkod nong. Adyo pa sulabig barag-barag kay Agbarikus. Lexi, salamat biskik ni mong gipalit na be. Love you be. Happy birthday. I love you yan. Salamat yan mo kung gikantahan yan. Love you. Hi guys.
manag birthday celebration na. Salamat di. Udso ko magdahom nga na di pa nga tong mga daghang handas. Lamisa kay ang expectation is lechon manok ra man kaya magiinas na ni danay. Lechon manok ra bay ang kadali sang birthday ninyo inig ka kuan. Domingo, hindi ka man simbay nga na mo uli ra ko sabay magdara ko lechon manok tulo ka buok. Unja isa ka cake. Diyan to ako mag-expect nga nag amot-amot tayo po sila ba? Yan, wa mo kumaanad good og kana bitang nay magamot-amot sa birthday. Kaya naanad mo ko nga mga lisod lagi pag ang maigsuon. Wa lagi po intaway ka. Amot ya hapapi. Amoto na pa wa po'y makuot. Ja, gani na lipay ko babag na day pansit. Yan na dapat yung mga nilaing handa ba. Patis rosali ning amot pud. Makalipay, lipay ko. Basta lipay ra ko kay nang effort pud sila ba na feel po na nga ila ko kinangga. Pero nagpasalamat ako nila personally ganina. Nalipay ko pasalamat ko sa mga igsuon nga naghanahuna na he. Kay lalim das pamati ka nang ikaw ila handaan ba. Amo mga bata og nam ganin tanaw daani. Adyo mo pa magas og handa kay luoy ba jud inyong ginikanan. Analisira ka adyo rong panahon na. Ag minimum dari sa buhol 300 ra ka pinja ag isda tag 400 kilo. Mo ra paita ka adyo. Salamat ka adyo. Thank you Lord sa another year na pud nga gihatag na he. Anja daghang salamat ka sa mga great na di na matagsa-tagsa na kay garabing daghanan ninyo sa FB page na sa ang personal nga Facebook anja sa YouTube diyan na pa ning text na pa ning tawag nga na matubag kay ning simba man ko ja basta sa tanan ning great na anhin ako magpasalamat ninyong tanan og tingbo na raman mo nang tanan kay grabing daghana di makaya sa powers di makaya sa tilaok basig putdantag tilaok sa struktur so nga tanan na laman daghan kadong salamat inyong tanan sa inyong greetings na sa mga suod na sa ang mga maninoy-maninay sa mga suod na mga igagaw tanan mga close friends mga best friends mga Facebook friends mga YouTube family mga kagahi members daghan kadong salamat inyong tanan sa inyong mga greetings happy birthday to me thank you for watching